Karon mga kaigsunan atong pamalandungan ang pagtubo sa atong pagtuo. O atong himuon nga ang pagtuo ni Tomas giya sa ato sa mga pagpatubo sa atong pagtuo sa nabanhaw nga Kristo. Sayad kita nga si Tomas mituo siya pero nagkinahanglan pa siya ebidensya. Murag sa korte, presentation of evidence, and then ang sentence must be beyond any reasonable doubt. Pero kasagaran nato masaksihan, masayop gihapon ang desisyon sa korte. Daghay mga inosente nga mao hinoy sulutan ug ang mga perpetrator sa crime mao hinoy mapamanalipdan, mao hinoy malingkawas. So sa pagtuo mo yung anuban na ay kalahian sa science o sa pagtuo. Kaya ang science nagkinahanglan og proof and evidence. Pero bisan pa ang science, magsugod gihapon kana sa pagtuo. Adisir siya mag-test, adisir siya magbalik-balik pag-examine ini, adisir siya makaabot sa conclusion nga mamahimong scientific na ang ebidensya niini. Sa pagtuo mga kaigsunan, ingani ang pagpatubo sa atong pagtuo. Dinhi sa Ebanghelyo, giingnan kita sa Ebanghelista nga si Juan, alang kini kanato. Gislat kini alang kanato nga bisan kung wala kita makakita sa Dios, mutuo kita og sikinsa katong mutuo makabaton og kinabuhi diha ni Kristo. Pagkanindot biya sa atong identity, mga Kristiyanos, pero usahay daghay mutuo kanato nga mga Kristiyanos kita pero dili kasaligan. Nan unsa man day ang pagtuo? Ang pagtuo mga kaigsunan mao ang paghalad sa kinatibuk-an natong kasing-kasing sa atong gituuhan. Kung nagtuo kita sa Dios, kaniya lamang atong ihalad ang atong kasing-kasing. Diin wala kita ilaing tinguhaon kundi ang butang langit nun. Ang tanan nga mga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo, apil ang iyang balaod sa gugma, ato kanang buhaton pinaagi sa kinatibuk-an nato nga kasing-kasing. Mao kana ang pagtuo, ang paghalad, ang paghatag sa atong kasing-kasing ngadto sa nabanhaw nga Kristo ug niana makabaton kita og kinabuhi diha kaniya. Ang ikaduha mga kaigsunan nga kahulugan o pagpatinaw sa pagtuo, mao kana nga mausab ang atong panglantaw sa kinabuhi. Nga mismo sa atong ordinaryo nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, makita nato ang kahulugan, makita nato ang tumong sa atong mga gibuhat, sa atong mga panghuna-huna, sa atong desisyon, nga ang atong desisyon dili lamang tungod og alang kanato kundi halapad ang atong paglantaw nga makaayo kini sa kadaghanan usab ug dili lamang kanato. Kung naa kitay kausaban sa atong pagpanglantaw bisan sa mga kasimple ra ng mga butang, apil ang mga problema nga modangat kanato, makit-an gihapon nato ang mensahe sa atong langitnon nga amahan. Ang katulumaw nga ang pagtuo mga kaigsunan, usa kini kapanaw, usa kini kabiyahe. Ug huna-hunaa nga kung kita magbiyahe, mahidagat kita o sa malupa, magabihian kita, pero bisan sa kangit-ngit aduna gyapon kitay giya kay manunga man ang mga bituon ug bulan. Ana ay mga nagkaliko-liko nga mga dalan, isay walay direksyon, walay signs, usahay mawala kita, usahay mulabay kita or wrong turn kita. Daghay mga bakilid na mga pag-agihan nato, ingana ang atong pagtuo. Pero bisan pa niana ang mga panghitabo usahay, maluya kita sa atong panaw, atong hinumduman nga giubanan kita sa atong Ginoo, dili gayud kita pasagdan niya. Masaligod gayud gyapon kita mo padayon sa atong panaw sa pagtuo, tungod kay ang nabanhaw nga Kristo dili buot nga kita mahilayo kaniya. Sugaton gayud kita niya, ubanan kita niya, giyahan kita niya alang sa pagkabuot sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug sa katapusan, ang pagtuo dili lamang sa huna-huna, kundi ang pagtuo pagsalig sa kinatibuk-an nato nga kinabuhi ngadto sa mga maluluyong kamot sa Ginoo. Ihalad nato ang kinatibuk-an nato nga kinabuhi sa Dios nga mao'y
umol kanato, may nagbuhat kanato, ug karon may naggiya kanato, ug naglamdag kanato alang sa pagkabuot sa hingpit nga kinabuhi sumala gayod sa kabubuton sa Dios kita mahisama kaniya. Manindog kita og atong